Karon nga nahumana ang mga kalihukan sa kalagkalag, ang seguridad na usab sa holiday season ang tutukan karon sa Cebu City Police. Sigon ni Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay, Deputy City Director for Operations, ug tigpamaba sa Cebu City Police Office nga sa buwan sa Nobyembre hangtod na sa Disyembre, daghan na ang mga kalihukan sa syudad, hinungdan nga gihan-ay na nila ang seguridad nga ipatuman. Matag karon unya makitigom sila sa intelligence community aron masayran ang kinatibuk ang seguridad sa dakbayan nga posibleng mahatag ug ang epekto sa kasaulugan. Gihingos ganusab sa CCPO ang police visibility sa mga dapit nga dagsaan sa daghang mga tawo aron makaresponde dayon panahon sa emerhensiya. Samtang gumikan kay ang buwan sa Disyembre tinghatag sa bono sa mga empleyado, gipaabot sa kapulisan nga budag sa usab ang mga tawo sa mga mall. Tungod diini gipanglantawan sa kapulisan nga musaka ang kaso sa kawat ug uban pa. Subay niini mulusad ang CCPO og awareness program aron masayod ang publiko sa mga angyan nilang buhaton aron dili mabiktima sa mga kawatan.